Pre, silig-silig man. Hilig ko pre, kayo malimpin ito, malito ng tres pre, kaya ugaw kayo pre ba? May kinaaka pre. Ano naman de? Matindok sa inyo ha pre ba? May nun pre, kaya na ko kape sa inyo ha pre. Ito ko ihatag nga regalo ba sa akong anakon pre. Sa regalo? Sugling ko sa dito pre, kaya ko ihatag pre. Sige. Kawasan ako pre ha. A few moments later. Tara pre oh. Dapat sa akong anakon pre. Asod gani pre, sa akong anakon pre. Sulod na niya eh. Kira kayo. Dodge kayo. Napoy ko andre pre oh, napoy 50 pesos pre. Saan mo na si Quinta? Dapat sa akong anakon pre, napoy siya ko palit ito pre ba? Hindi pre, salamat pre. Ako pre, wala akong pinaskuhan na pre. Tama dia pre, nakoy plaskon ni mo pre ay. Sama na pre, salamat pre ah. Tara pre oh. Plaskon pre. Sa mali, piso rin mo lagi na eh. Sa mapalit na ko ni pre, piso rin mo na eh. Ay panday. Hindi di ay. Snowbear, lollipop, may rabbit. Hindi pre, diris ako pre. Diris ako pre. Salamat. Sa plis pari eh. Piso rin, may yatang. Palitan na lang ako ni Kindi eh. Boss, ayo boss. Ay, boss. Sa boss? Amoy Kindi dra boss. Kindi oh. Sa Kindi. Ito piso boss. Kaya piso rin ako kwarta boss. Lollipop pre, tag piso dri boss ba boss? Sige, kana na lang boss. Dako sa boss. Salamat boss. No, pinaskuhan na boss, kalindar boss. Kalindar, wagi, nahutda na ginmig boss. Mga inani ra, inani na. Pinaskuhan ako sa mga. Saan mo ka ni? Ay, sudlin mo na si Mulolipap ko. Sige boss, dress ako boss eh. Dito ko. Sige boss. Merry Christmas boss. Kung saan naman i-adlawan yan.